Cebu Coast Guard mususi sa posibleng tinubdan sa gikatahong oil spill sa barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Gawa sa nagpadayong shipbreaking at bang nausab ang dapit sa anchorage sa Konsolasyon ug may mga haduol nga oil depot. Ani ang report. Human mabalita kagahapon sa RTV Balitang Bisdak ang gireklamong oil spill sa pipila ka mga residente sa barangay Ibo, gisusi gilayon sa mga sakop sa Coast Guard karong adlaw ang dapit. Matod sa Cebu Coast Guard, sa pagsusi nila kaganihang buntag, wa na sila'y nasigpatang oil spill. Apan padayon nilang i-monitor ang dapit, ilabi na kay nagpadayon pa ang shipbreaking activities. Matod sa Cebu Coast Guard, lakip sa ilang susihon ang posibleng tinubdan sa oil spill nga nakuhaan og video sa usa sa mga mulupyo sa barangay Ibo niadtong nakalabayng adlaw. But we have to see first, number one, the source of the spill, whether baka dito siya gikan sa kani mga nearby oil depots or sa anchored vessels or sa katong ongoing na shipbreaking for vessels within barangay Ibo, Lapu-Lapu. But rest assured that the Coast Guard will be able to contain and recover the spill sighted at the said vicinity, ma'am. Samtang gitataw sa pangu sa Business Permit and Licensing Office sa Lapu-Lapu City Hall nga wala makalukat og special permit ang Angkla Construction and Demolition Waste Collection Services. Ang kumpanya ang gikatahong nakapalit sa upat ka mga barkong nasangad sa barangay Ibo atol sa Bagyong Odette. Sukwahi sa pamahayag nga giluwatan kagahapon sa presidente niini pinaagi sa telepono. So far, special permit, wala mi na-issue, wala pa na-issue si Mayor na no objection or anything to that matter or to that in relation to the shipwreck nga activity. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.